Basi pagbati ka og nawong kay liwat baya ako nimo. Patay. Dili gwapa lang gyapon. Minyo bretag bati na. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Ay ma'am, may buntag. Namidri karon ma'am kay na may gi-order diri sa diri gipatod ma'am. Ano gi-order? Na-order ba nga sa imo ang ipa-deliver? We. Oo. Salamat, naabot na. Kanya. Ay. Napano ni sa bayro nun ma'am? Ha? Sa delivery. Sila. 1 to 50. 100? 1,250. No, patay. Wala ko ibayad, ana. Patay ka na. Wala ibayad ma'am. Sa amin nga gikaron ma'am gipahatod diri karon good. Wala man sila lagi gaingon na ibayad. Kasi may nagpa-deliver ani ma'am. Gipahatod mo ko diri kami may gipa-deliver. Oni Lower Limonsa no? Juana Lupinya. Oo. Karon na mo gihatod ma'am. Ano gunita man si ma'am kwarta o? 400. Wala dali sa sulod sa mangita sa kwarta. Dili sa ma'am. Ano sa dili istorya sa nato ni. Masa mo bayad jud ka ni para release na mong item na sulod. Ay iba, mobayad jud ko anak kay ilam ng order good. Unsa ni kisa nag-order ni? Imuha or mga anak? sa mga anak. Oo. So ikaw pabayron. Wala po sila gaingon pero mangita lang kung ibayad kay lang ali ibalik na. Asa mo mangita basi madugay ka. Dali nasa inyo na imong bayad ra. Ansa man? Tanaw sa nato kung check lang natin to. Nagtarong ba? Malagi ma'am. Pero after ni ko tagbayad para makuha lang. Tanawa sa dang item. Gamay ra man na 1 to 50. 1 to 50 niya. 1,250 daw na. Ano naka kasabaan. Ay kasabi. Asa man yung mga anak mo ron? Sa Manila. Ana sila sa Manila. Ay pangasaba po ipa-deliver man pero ikaw lagi pabayron. Lagi gali na. Okay naman na para naman si mo hapon ni. Mao. Dali ma'am. Dali na ko na bili ba? Unsa may gingon nila ma'am nga ipa-deliver? Unsa nga item Wala pod? ko kabalo basta yun sila na sila surprise ko birthday na ko 24. 24 unsa din ni? Wala ko kabalo. Wala ka balo? Basta ingon nila Bossing, surprise. ito ini. We, dawaton. Dawaton. Para na. Bisa kabayo pa. Ala na yung kabayo, pasakya jud kunay. Ha? Pasakya jud Oh, babayo pa ta. Ha, dili ko ko. Ali, diri ma'am. Ay, mulupa, mapaslas na lang. Diri na ko ikaw ba diri ma'am? Dali sa tanaw sa nato. Ala. Nasi kauban. Mga bag mango ni ma'am? Bag. Panghatag na. Ay, nay, sa ako, nay. Ingon man labi lang nag-eskwela pa daw ka. We, Oh. Isnila magabi eh. Magtarong gud sir unsa day? Sige na diri sa likod sa sakyanan ma'am, pero pwede na to tanawon? Kayo ba'y aalalayan at kakahindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng Surprise! Happy birthday! Wala kay bayro nun mama, naray kwarta. Happy birthday. Mama.
Ikaw din kita kwarta, ma'am. Ako nagtagaan. Salamat. Kanta ka na mo happy birthday. Sige. Hala. Pata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. I-blow ang candle, ma'am. Happy birthday! Sa mga anak kong gaandang. Na sila yung message para sa imuha. Sa ako na po, ha? Trabaho. So, anak sila, ma'am. To Mother Earth, hinaot nga baskog ka o daghan pang birthday nga moabot kanimo. Ikaw ang the best nga inahan sa kanunayng panaba. Ayaw gilak sa sorpresa namo. Smile lang jud para gwapa. Mahal ka namin. Love, Milona. Lagi. Then, balot. happy birthday nang Juana. Salamat sa tanan ug unta tagaan ka og lugwayan pa. Ug taas na kinabuhi. Ug hatagan ka og maayong panglawas permi. Love ta ka ma, bahalag di halata. Love, Mimi. Then, naapoy message si Ma'am Rona. Ana siya. Happy birthday, Mama. O, abi ni mo, kalimot mino. Ikaw pa, the best kaya ka sa amua. Basi pagbati ka og nawong, kay liwat baya ko nimo. Love you, maski unsaon amping permi, kay naa ka pay apo na bantayanan. Puhon. Agaray. Apoy message si Sir Chard, Yang, ug si Summer og Rain. Sila, happy birthday, ma. Ayaw nakagool ha, smile na. Abi ni mo nakalimtan ka namo, dili no. Gibinuangan ra ka namo. Salamat kayo mga sa mga sakripisyo nimo sa amua ug sa love. Hinaot, makauli mi pungon aron magkatapog tang tanan. We love you. Salamat. So, Salamat sa mga anak. Ikaw, sir, sa may birthday wish nimo sa imuhang partner? Ay pailayo lang ta sa mga katalagman para sa karon nga nidangat sa atong pandemya. Ay pailayo lang tang tanan. Wala ako. Ay mo ingon kay ma? Walay birthday kiss dira. Okay ra. Lahi na karon. Lahi na. Atong pizza 23 pa. Napay extended, sir. Oy. Pwede naman karon. Napay isa para sa imong mga anak. Para sa mga anak, makita nila. Para na icon nga forever. Ano ito reaction, oy? So, Ikaw, ma. birthday wish mo. Kananay, happy birthday, Nay. Daghan kayong salamat nga. Ikaduha po ka namong inahan, nagpainahan po ka namo. Daghan kayong salamat. Ug mayong panglawas ang ako ang wish para sa inyuhan ni duha ni tatay ug sa imong pamilya ug kanatong tanan. Ug kay Lakatimiya sa akong mga pinsan dito. Isa ko sa inyuhang koan diri. Murag konsabo diri. Naningkamot jud ko nga dili makabalo si nanay. So, maotong sayo ka kayo ganina. So, daghan kayong salamat Nautunta napalipay pud mo nako nga money na contribute lang pud nako no kay wa koy Dutch. Salamat kayo. Happy birthday, Nay. I love you. Okay. So, ikaw, ma, sa message mo sa iyong mga anak, ma. Salamat lang po sa mga anak nga. Yandaman ko nila wa ko kahibalo. Naani ay. Sorry, Jod. Wala dyan ko kabalo dito. Ya, manginaot ko nga. Raminte sila nga maghuna-una sa mua.
Ingan man sa kong mga apo. Salamat. Wala, hilak ka. Kay mabati. Dili, gwapa lang gihapon. Maminyo, bre, tagbati na. Patay, ay. Nya, kato lang. Wala na. Wala na. Kay Murag. Dili na Salamat tagagwanta. kayo. Salamat. So ikaw sir, so pa yung mga dungag mo Sa mga anak mo? mga Kung akong kuhan sa akong mga anak nga kanunay sila mahinumdum sa kanunay nga kanunay panabang. nalang gihapon ni nga tagaan mi og lugway ang kinabuhi. Bahalag Inaali lang God. Ingani lang gihapon. Ingani lang gihapon. Kulpaan, puto ninyo. Kaya wa man ni kibalo. Kay kulbaan ka kay namo may bayaran. Ala bitaw. Wala man Secret sila lang dahil wala man sila magpahibalo nga mo ni. Ana man si ko. Magyaw-yaw si ko ani nila. Wala ko kandang. Happy birthday!